Tats, good morning. Sugat sa tong amigo Tats kay na sudan ng gihatag ba. Para matats oh. Ano po 'yung malmal oh. Malmal matats sin pulagi ko ga, malmal na. Oh. Kalami sa bawon ani matats. Na gihatag na matats sa gihatag ato ng sudanon niya. Sa takloban. Daray lang ko oh. Wala dyan, nailad dyan sa kamila sa kamila. Diba ko nang negosyo sila anak daw? Nasara, anak. Tara mga operator matats. Ang ilang pangako Mga na operator. wala no. Time 6 mga tat, mga alas 5:20 pa siguro. Oh, alas 5:20 pa tong oras karon. Nya mga tats, mga to sa tas pikas kay didto mo tong duty. Kay barilisan mo guni diri. Dito kay Pino man. So na akong sudanon dito or habuonon dito. Yung madlagko man ni oh. So atong adlaw oh, mo pa paggawas ni Haring Araw. Na mga alas 5:20 pa. Gilahin ang kilawon no. Atong kilawon. Kaning malmal atong pritohon. Nya to sa bawon mga tats. Golden K atong sa bawon. Paraon nya. Mga tats, dala tong Golden K gani oh. Mo itong sa bawon na alalay itong tulay kalami ba ni tulay. Unya kini mga tats ato ning kilawon. Kilawon to mga tats. Tanong udod mga tats oh, perting pula ha. Mga tats atong pagpanit mga tats para hamloy pagkaon ba. Oh. Oh? Na mura pug tuon na no. Ato nang kilawon mga tats. Kining bukog mga tats. Ato ning putol-putulon. Kaya ato ning ihalo sa sinabaw para mapuslan ba. Usaho na mga tats. Hey. Padabis ba. Kuwata kita nang ko matats kay oh, lagko na tong tanom ba. Ihalo to sa sinabaw. Praise na praise. Atong ihalo sa sinabaw. Chip na mga tats. Inilaw mga tats. Ano mga tats? Ini aning golden gate mga tats. Ay, basta bagong kuha ba? Nya. Mulan to. Ako sa pirahon. Thanks.